nagsala. Para bahala na unya na lang ng sulod ay abugay. Unya na lang ako nalimpyuhan ang sulod kay ako na lang nagsiradan kung dami. Kung nakoy ko anday ba, nakoy kanang iribar ako lang nagsiradan nagsala para di makita bitaw nga hugaw. Muna unahon din ako ni siya kay mo ni importante dire ang balkon. Ang balkon o kaning mga bangko ako asaning ko anan brasan. Ako sa abuga, baho kay iti. Kana bitaw iti day nga nadugay na bitaw mo nang nabaho. Maligo jud ko niya kahuman ani day yung hapon. Ligo ko sa mong tabay. Nagkuha po sa iti kaluod. Basta inani gali pasabot ani day dugay na gyud ni siya nalimpyuhi kay dili man may nani ang kahugaw sa balay ug maglimpyo taga-adlaw. Mo ni kani akong gigamit karon kay ako nag-iti, labhan na puning silhigan ni. Ni pwede isulod. Baho ang iti Kabog. Ang kabaho bitaw sa iti day no kay nalupigan ang akong perfume. Humot kani akong perfume akong gigamit day pero nalupigan sa iti. Kabaho.